Karong panahon sa pagmahal, nabati gayud sa mga mulupyo sa ikatulong distrito ang gugma ug pangalagad ni Gobernador Gwen Garcia atol sa iyang pag-apod-apod og mga dasig Sugbo cards alang sa totally o partially damaged nga panimalay human sa bagyong Odette. Kaniadtong miaging Biyernes, Pebrero 11, moabot sa kapin 20,000 ka mga dasig Sugbo cards ang giapod-apod na usab alang sa pagpalit og mga materyales, pagpatukod pag-usab sa ilang mga panimalay. Kahinumduman nga una nang mituyok sa maong distrito ang gobernador kaniadtong Enero 20 ug mipasalig nga mobalik siya aron sa pag-apod-apod og dugang nga dasig Sugbo cards. Dili lang sa totally damaged apan apil na sab sa partially damaged nga panimalay. Sa lungsod sa Aluginsan, kapin 4,000 ka mga cards ang gihatag alang sa partially damaged nga adunay sulod nga 3,000 pesos. Samtang moabot sa kapin 1,500 ka cards ang gipuno alang sa totally damaged. Ang lungsod sa Asturias nakadawat og dugang nga 35 ka mga cards alang sa totally damaged ug kapin 6,000 ka cards alang sa partially damaged ang giapod-apod. Samtang dugang nga 1,700 ka mga cards alang sa totally damaged nga panimalay sa lungsod sa Pinamungahan, kapin 6,700 sa Dakbayan sa Toledo ug kapin 580 sa lungsod sa Balamban. Ang ako na lang hunaon nga makahatag sa kadasig nako ang kadtong mga nakadawat og mismo nagamit ang maong dasig Sugbo nga hinabang aron makatabang sa pagpabarog sa ilang mga panimalay, makatabang sa ilang pamilya, makatabang sa pag-ayo sa mga guba nga mga sakayan. Sukad masukad kanunay manggayod ang inyong suporta kanako, maunang kinahanglan gayud. Amor con amor se paga. Ang gugma sa gugma ni Gwen Garcia Pagabaslan. Samtang kapin 500 ka mga mananagat sa ikatulong distrito ang natabangan, pinaagi usab sa paghatag og dasig Sugbo cards og mga materyales paghimo og mga sakayan nga gihatag sa Kapitolyo ngadto kanila. Kahinumduman nga may desisyon si Garcia paghatag og mga materyales ug ayuda sa mga mananagat. Human nasayran nga sa kapin 6,000 ka mga mananagat nga naguba ang sakayan tungod sa bagyong Odette. Kapin 1,000 lang ang nagpa-insure ubos sa Philippine Crop Insurance Corporation. Tungod niini, giawhag ni Garcia ang mga mananagat nga ipa-insure gayud ang ilang sakayan aron aduna sila'y madawat panahon sa mga katalagman. 1,000 kapin insured, makadawat na sila og 25,000 ang katong tanan na insured. 25,000 ang madawat. Mabitan ng karon makadungog mo ani mga mananagat pa-insure gyud. Dunay 5,000 kapin nga wala ma-insure. 5,000 ni ubay-ubay. So ingon ko, hala, mangita tagpaagi. Nang hinaot ko nga makatabang ta. Niining atong libre na nga mong ihatag. Dili na i-minus sa inyong card kay punan pa gyud nato og dasig Sugbo nga card. Kanang dasig Sugbo card para sa atong mga mananagat, 2,000 pesos ang sud ana. Kay tingalig do na pa mo ipuno adto mo sa hardware. Ganahan tayo ninyo pintalan. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.